idol. Diyos. Monitor ko na. Nag-indit yun na lagi na. Okay. Greetings in the mighty name of Adonai Yeshua HaMashiach sa tanang mga Mesianic sa tibuok Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Shabbat Shalom kanatong tanan o kagros kodi sa miak natong tanan mga igsoon o sa atong mga kaigsuonan sa gihapon mayong gabi no, hinaot nga manaa kamo sa maayong panglawas o sa maayong kondisyon o sa kadasig sa pag-alagad o kainit sa pagtuo diha sa atong Adonai Yeshua, ilabi na sa iyang mga pulong diha sa balaang kasulatan. Dito maglangan magigsoon, Shabbat Shalom sa atong tanang mga kaigalaan o mga kadugo ng mga Hudyo o mga Israelita sa tibuok kalibutan, ilabi na sa nasod sa Israel. Shabbat Shalom kanilang tanan. Shalom halino we alkol Israel ang kalinaw maana kanato og sa tibuok Israel. Ken ano'y kulim lasot dabar ni gid haymit ilabiad haymit kay wala kita mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundi sa pagdapig sa kamaturan. Mayong gabi natong tanan mangigsoon ni atakaron nag-live sa panimalay ni Brother Yikik, Brother Pucherico Baliwan, mangigsoon dire sa San Fernando og dalaygon kayo nga Adonai og anhita karon sa atong uluhan sa atong mensahe ning taknas kagabion magigsoon sa paghatag sa ikapulo kinsa ang nadato. Mo na diyan pangutanan. Kinsa ang nadato sa inyong paghatag sa inyong ikapulo, ang membro o ang pastor? Aber tug-an kuno mo sa tinuod mangigsoon. Kinsa man gyud ang nadato sa inyong paghatag sa inyong ikapulo? Ang mga membro nga maoy mihatag o ang mga pastor nga maoy midawat? Klaruha lang. Ang tubag, ang mga pastor. Diba? Ang mga pastor, siguradong nakapalit og dagkong balay, nakapalit og mga sakyanan, tungod sa mga tithes and offerings sa mga kaigsunan. Ang uban, nakapalit og eroplano, tungod sa tithes and offerings. Mismo si Kibuloy, nakapalit og eroplano mga igsoon gumikan sa tithes and offering nga gihatag sa mga kaigsunan. Samtang ang mga membro nila sa ilang simbahan por dorotoy gihapon. Di ba? Por dorotoy gihapon ang mga membro mga igsoon. Mauna nga ang reliyon nahimong maayong negosyo tungod sa koleksyon sa tithes and offerings. Mga igsoon, daghang mga pastor naka-interes sa pagtukod og mga reliyon gumikan sa tithes and offerings. Kwentahagod ni mga igsoon. Kwentahan ninyo kung ang pastor, example ni nako kung ang pastor adunay membro nga 500 kabuok og kana pulos mga empleyado sa kumpanya og nagsweldo og tag 50,000 pesos kada bulan. Ato lang ning ibutang aron masayon kwentahon. Dunay 500 kabuok membro ang pastor unya nagsweldo og tag 50,000 pesos kada bulan. Pila ang ikapulo sa kada usa? 5,000. 5,000 pesos ang ikapulo sa kada usa kada bulan, plus love offerings another 5,000 pesos mga kaigsunan. So pilay mahatag yun? Ang mahatag sa mga membro sa ilang pastor kada bulan is 10,000 pesos kada bulan. 10,000 kada bulan sa matag usa ka membro sa kada bulan. Kana atong example, kung ang iyang membro 500 ka buok puro nagsweldo og tag 50,000. So, ang 50,000 pesos kada bulan, i-times nimo nag 500. 500 man kabuk iyang membro. 10,000 pesos times 500. Pila? 5 million pesos. 5 million pesos. So,
ang bulan sa pastor 5 million pesos, samtang ang bulan sa membro 40,000 na lang kada bulan. Nga naman, iya magikuhaan ang 50,000, gikuhaan og 10,000 para sa tithes and love offerings. So pila na lang iya? 40,000 na lang. O, 15 na dato ang pastor. Kaya ang pastor nagbulan og 5 million, samtang ang membro nagbulan lang yapon og 40 mil ra. So, kinsa gyud dato? Ha? Ang pastor yon. Dayag nga ang pastor, mga igsoon. Bisa ko nga pastor, ato lang i-os-os ang kwintada. Bisa ino na to, ang pastor nakamembro 100 kabuok. O niya, nagsweldo siya og tag 50,000 sa kada membro niya. So, kinsay madato? Ang pastor o ang membro? Ang pastor. Samtang ang membro nagpabilin nga por dorotoy, mga igsoon. O niya, kamong mga membro, ang pangutana, sigurado ba mo nga ang inyong ikapulo moabot sa langit? Kay mora ba ginay basahon sa mga pastor nga mga bersikulo nga pagtigom kamog bahandi dito sa langit. O niya, insert na yung paghatag sa ikapulo. Nagtuo ba mo nga ang inyong paghatag sa inyong ikapulo, maigsuon, siguradong moabot dito sa langit? Anhita sa usa ka istorya, mga igsuon, bahin sa Amerikano, Hapon ug Pilipino, istorya sila. Unya, nangutana sila sa nangutana kining Hapon ug Pilipino, nangutana sila sa Amerikano kung unsay inyong paagi sa paghatag og bahin sa Ginoo sa mga abot sa inyong simbahan, sa inyong ikapulog mga halad. Una nilang ipangutana ng Amerikano, ningong Amerikano, ang among paagi sa pagbahin sa hatag og bahin sa Ginoo, magbutang mi og badlis sa among tunga. Badlis sa among tunga. Unya amo nang iitsa ang kwarta sa ibabaw. Ang mahulog ngadto sa pikas, tabok sa badlis iyato sa Ginoo. Ang mahulog dire sa amo na matud pa sa Amerikano. Mayo yung paagi. Ya, kamong mga Hapon, unsa man po yung paagi sa paghatag og bahin sa Ginoo. Niingon pong Hapon, kami magbutang mi og circle. Onya, humana mo mabutang circle, among iitsa ang kwarta sa ibabaw. Ang mugawa sa circle, iyatos Ginoo. Ang masulod sa circle, amo to. So, ami manikas ana. Mayo yapon yung paagi. Kaya kamong mga Pilipino, unsa man yung paagis pagbahin sa Ginoo? Ingon pong mga Pilipino, kami wala mi anang badlis, wasad mi anang circle, wa mi magbutang ana. Ang among buhaton, ang tanang kwarta nga abot simbahan, ikapulo og mga hupires sa mga tao, amo nang iitsa sa ibabaw. Mga igsoon, iitsa ko na sa ibabaw. Unya, ang masalo sa Ginoo, iya na. Ang mubalik sa ubos, amo na. Wa mi manikas ana. Muna paagi mga igsoon, murag ang ilang istorya, mga igsoon, ang maong istorya, murag katawanan, di kay katawanan yun. Mga igsoon, ang masalo sa Ginoo iya na, ang mubalik sa ubos amo na. Murag wa kunoy tikas, pero klarong tikas. Kaya nga naman, oo, wa man yun. Unsa may pakialam kuno sa Ginoo sa kwarta? Way pakialam ang Ginoo sa kwarta. So, karon, mga tarungan mo nga mga pastor, moingon mo, Brad Gideon, ang sako kung walay sulod. Mo kasagaras na dungog na ko sa mga pastor. Dili mo barog ang sako kung walay sulod. So, buot nilang ipasabot nga dili mo barog ang reliyon kung walay koleksyon sa tithes and offerings. Sa ato pa, klaro nga negosyo gyud di ay ang reliyon. Dili pangkaluwasan. Gigamit lang nila mga igsuon ang ngalan sa Dios, ang pulong kaluwasan, isip puhunan aron makabig ug muhatag ang mga tao. Pero ang tinuod mao di ay ang pagnegosyo. Pagnegosyo di ay ang tuyo. Mismo ako nakagisultihan ko sa akong amigo, di lang ako nganlan mga igsoon.
Niingon siya, bantog ra kuya, na ang inyong simbahan purdoy, ang inyong simbahan bati tanawon, ang inyong simbahan walay bungbong, kay wa day mo'y koleksyon sa tithes and offerings, mauna diya, pag di mo mangulit kag tithes and offerings, pobre ang inyong simbahan. Mo na ilang rason. Mga igsoon, wa may pakialam kung pobre ang simbahan mo, kay dili man na mo'y purpose among pagpangalagad ang pagpagwapo sa simbahan. Ang importante, masunod ta ang lagda o ang balaod sa Adunay sa pag-alagad nato kaniya. Di kay muhimutag mga gimmick para lang madato ang atong simbahan o mahimong presentable ang atong simbahan sa tubangan sa mga tao, pinaagis pagpangobra sa ikapulog mga halad. Nagtukod ba ang Misaya og simbahan o ang mga apostoles? Mangutana ko ninyo. Makabasa ba mo sa Biblia nga ang atong Misaya nagtukod og simbahan? Iyang giingnan ang mga apostoles nga magtukod ta og simbahan? Wala. Nabay pakialam ang Adonai sa mga building o simbahan, tigumanan sa pagalagad? Wala. Wala na sa ilang mga igsoon. Ang iyang gipakialaman kanato mao nga kita mosunod sa iyang mga sugog walaon. On sa iyang instruction diha sa balang kasulatan atong sundon. Magunsa man tiles ang iyong simbahan, air condition iyong simbahan, nindot iyong simbahan, pero gikan sa pagpanikat, pagpangilad sa mga tao, di ba muhukman yan sa silo? Ha? So ang uban gihimo nila mga igsoon, ang uban diha mga kaigsunan nga mga pastor gihimo nilang panginabuhi ang relihiyon. Gihimo nilang gihimong panginabuhi sa mga pastor ang Biblia. Ha? Pag-abot sa adlaw sa paghukom, diha na mo manubag nga mga tambalos-los nga mga pastor o mga founder sa reliyon. Manubag mo unya. Gihimo ninyong panginabuhi ang pagwali sa pulong sa Ginoo. Gihimo ninyong panginabuhi ang Biblia. Gihimo ninyong panginabuhi ang relihiyon. Mga tambalos-los mo, manubag mo unya inig-abot sa adlaw sa hukom. Di mo makalingkawas ni ana inig-abot sa adlaw sa hukom. Karon, asa man gyud dad-a ang ikapulo ug unsa ang purpose sa ikapulo? Nahibalota gisulti sa Malakias o sa balaang kasulatan sa Deuteronomio dad-on ngadto sa dapit niya ang gipili. Sa Malakias 3:10 nagingon dad-a ang ikapulo, ang tibuok nga ikapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon dito. Asa dad ang ikapulo? Ngadto sa templo, dili sa mga simbahan nga inyong gitukod. Unsay purpose? Unsay tuyo? Aron adunay pagkaon dito. Pagkaon ni kinsa? Pagkaon sa mga Levita, pagkaon sa mga langyaw, pagkaon sa mga ilo, mga byuda nga nagpuyo ni anang lungsura, sumala sa gisulti sa Deuteronomio 14:29. Mo na diya ang kamatuoran. Ang purpose sa tithes, dili aron makapalit og eroplano ang pastor. Dili aron madato ang pastor. Dili aron makapalit og mansion ang pastor. Dili aron makapalit og dakong yuta ang pastor, dakong kayutaan ang pastor. Ang purpose sa tithes aron adunay kalanon diha sa iyang balay. Kalanon sa mga Levita nga mga pare, kalanon sa mga kabos nga mga babay, kabos nga mga byudag, mga ilo ug sa mga langyaw. Pero unsay nahitabo sa inyo mga Kristiyanos? Mo ba ni ang purpose sa inyong paghatag sa ikapulo? Naghatag ba mo kamo mga Kristiyanos? Naghatag ba mo ikapulo sa inyong mga membro? O sa inyong mga pastor? Aron dunay pagkaon diha sa inyong simbahan? Nga kung kamo dunay dadon nga mga bisita makakaon? Ug kung kamo kamusan nga tagyas inyong ikapulo makakaon? Wala. Inyong gidala ang inyong ikapulo sa inyong simbahan aron madato ang inyong mga pastor. Ha? Ang inyong mga pastor nakapalit og mga sports car. Nindot kayo mga igsoon. Ang ilang mga anak sports car ang sakyanan. Ha? Samtang ang mga membro por durotoy lang gihapon. Ang Biblia nagtug-an mga igsoon nga adto dad-a sa templo ang tanang ikapulo.
Og ang ikapulo nga gisulti sa Biblia dili kwarta. Timan ina dili kwarta. Og ang mga langyaw, ang mga byuda, ang mga kabos, ug ang mga ilo walay labot sa paghatag sa ikapulo. Hinunua sila maoy pakanon sa ikapulo sa mga Israelita. Timan iniha dunay exempted sa paghatag sa ikapulo. Dili tanang tao gisugo sa paghatag sa ikapulo. Kay ang mga kabos, mga byuda, mga langyaw, mga ilo, wala sila sugua sa paghatag sa ikapulo. Sila maoy pakanon sa ikapulo sa mga Israelita. Muna ang kamaturan. Mauna ang biblikal. Karon, kay ang ikapulo gihimo mang kwarta sa mga Kristiyanos og adto gidala sa ilang mga pastor. Karon, unsa may resulta? Ilang gipalit og kotse. Gipalit og mansion. Og uban pa, mga gwapong sakyanan. Ang uban nakapalit ng eroplano. Bosa, dakong sayop ang gibuhat ninyo. Kamong mga Kristiyanos, dili gyud sakto ang inyong gibuhat. Dili biblikal o dili praktikal ang inyong paghatag sa inyong ikapulo. Kay ang paghatag og ikapulo nga kwarta gikan sa inyong sweldo o gikan sa kinitaan sa inyong negosyo, dili kana biblikal. Kay way mabasa sa Biblia nga imong kuag ikapulo ang imong negosyo. Kuag ikapulo ang imong pagpanrabaho, ang imong pagpangimpleo. Wala ing nadya. Ang gisugo sa Biblia nga kuag ikapulo ang gikan ra sa abot sa yuta, gikan sa imong mga kahayupan, gikan sa imong mga kaprutasan. Kay ang biblikal nga ikapulo mao ni, unsa man ang biblikal nga ikapulo, gikan sa abot sa yuta, bunga sa kahoy og mga abot sa mga hayop. Og ang tag-iya sa ikapulo maoy mukaon niya na uban sa iyang pamilya. Kauban sa mga libita, mga kabos, mga byuda, mga ilo ug mga langyaw, mauna ang biblikal nga paghatag sa ikapulo, mga igsoon. Pero ang paghatag og kwarta nga ikapulo dili kana biblikal. Munang ikaw kung nakasabot ka sa akong pagwali, undana ka na. Kawa kay mahimo ni ana. Imo rang gipadato ang imong pastor. Mga igsoon, gitug-anan ta kas tinuod. Pero ang sa mga Kristiyanos, mga igsoon, unsa man? Kinsay nagpahimulos sa inyong mga ikapulo? Kinsay nagpahimulos sa inyong ikapulo? Kamo mga Kristiyanos? Ang pamilya ra sa mga pastor mo'y nagpahimulos. Permilang Jollibee, atong mga mall, mga mahalon nga mga pagkaon, ang mga pamilyas pastor, samtang ang mga membro, gasaw-saw langin taon o utan kalamunggay. Or dorotoy gihapon. Ang taxi driver diya nga mga membro ninyo, nangaguwang na lang taxi driver ang gihapon, sigig hatag sa ikapulo, walay asinso. Sa paghatag ninyo og tithes nga kwarta, ang pangutana, nakatuman ba mo sa sugo bahin sa ikapulo? Ang tubag, wala. Tungod kay ang Biblia, wala maghisgot og kwarta kabahin sa ikapulo. Apan, gipahimuslan sa mga pastor ang pagkailarunon o pagkaignorante sa ilang mga membro bahin sa ikapulo aron makasapi sila. Sa iyo nang ka, ulug-ulugan lang ka nga madato ka, ulug-ulugan ka, yawis panalangin, dili ka matunglo, hadlokon kas tunglo, nganlan kag kawatan kung di ka muhatag, nganlan kag tikasan kung di ka muhatag sa mga kapulo, hadlok sa intawon ang mga ignorante, hadlok sa intawon ang mga ilarunon, nga wa makasabot sa balaang kasulatan, hatag sa ilang ikapulo, nga gikan sa ilang pinatuluan sa singod, gikan sa ilang mga trabaho. Ilang giilag ang mga tao pinaagi sa pag-ingon nga kana ang yawi sa panalangin. Mo na isultis mga pastor, ikapulo yawis panalangin. Kung maghisgot ta bahin sa Syabat, mo ingon dayon ang mga pastor nga kana para lang sa mga Israelita. Kung maghisgot ta og mga pista sa Adonai, mo ingon dayon ang mga pastor nga kana para lang sa mga Israelita. Og
sa panahon rana sa mga Israelita, panahon nila ni Moises. Pero nga naman, nga kung maghisgot tao ikapulo, nga unta ka na para raman usab sa mga Israelita, miingon dayon ang mga pastor, sikreto ka na sa panalangin. Yahweh ka na sa panalangin, pagkatambalos-los ninyong mga pastora mo. Ha? Sa Yahweh's panalangin? Ha? Yahweh's panalangin? Tinuod na. Yahweh sa panalangin ninyong mga pastor. Kay kamong mga pastor, kamoy gipanalanginan, kay kamoy na dato. Muna'y tinuod. Tinuod nga ang Adonai nagsaad og madagayaong panalangin sa paghatag sa ikapulo nga gikan sa abot, sa yuta ug uban pa. Di ta mo limutan na naanas Malakyas kapitulo 3 magsugod nagbasa sa 6 ngadto sa 11. Matod pa diri Malakyas 3:6 ngadto sa 11, ako mao ang Adonai o dili ako mausab. Kiman ini ang Adonai nag-angkon dili siya mausab. Kung dili mausab ang Adonai, mao nga ang iyang balaod sa paghatag sa ikapulo dili usab mausab. Dili sad mausab ang iyang paagi sa paghatag og ikapulo, paagi sa pagkolekta sa ikapulo, di sad na mausab. Bunga gyapon sa kahoy, abot gyapon sa yuta. Busa kamong mga kaliwat ni Jacob wala gayud mapuo. Kinsay giadresa na ni? Ang mga kaliwat ni Jacob. Timan ina mangigsoon ha nga kamong mga kaliwat ni Jacob dili mga Kristiyanos ang giingnan. Wala gayud mapuo. Ang giadresa ni ini Malakyas 3:6 ang iyang gitawag, ang iyang ginganlan diri kaliwat ni Jacob. Dili mga Kristiyanos. Versikulo 7. Kamo sama sa inyong mga katigulangan naglapas sa akong balaod. Apan pamali kamo kanako ug dawaton ko kamo. Nangutana kamo unsay among buhaton aron makabalikan nimo. Nindot kay na mangutana tag unsay buhaton aron makabalikan nimo. Na 8, mangutana ako, matarong ba sa usa ka tawo ang pagtika sa Elohim? Diri mo kuha ang mga Kristiyanos, mga pastor sa ilang mga exhortation sa giving. Pagpaliwanag sa bahin sa ikapulo, paghatay ikapulo. Nganlan day nilang tikasan ang mga tao nga nimuhatag sa ikapulo. Matarong ba sa usa ka tawo ang pagtika sa Elohim? Dili. Apan gitikasan ako ninyo. Og sa unsang paagi, matod pa diri sa mga ikapulo og mga halad. Kita nimo? Pag di ka muhatag sa mga ikapulo halad, gitikasan mong Elohim. Mo nang hadlokon din yung mga membro nga di mo ma-rapture. Di mo maluwas kay tikasan mo. Diri mo mukuhag mga bersikulo. Pero labaw di ay mo nga mga tikasan. Kay wala mo sugua sa pagkubar ikapulo. 9. Gitonglo kamong tanan. Hadlokon din yung mga membro. Nga diri, tonglohon yun ang imuhatay ikapulo. Gitonglo kamong tanan kay ang tibuok nasod nanikas kanako. Mga Kristiyanos ba maoy gisultihan ni ini? Dili. Ang mga Israelita maoy gisultihan ni ini, mga igsoon. Versikulo 10. Dad-a ang tibuok nga ikapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon didto. Sulay ako og makita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit og ibukbuk ko kaninyo sa madagayaon gayod ang mga panalangin. Tinuod na. Ang paghatag sa ikapulo Yahweh sa panalangin, mga igsoon. Kung insakto nga paagi ang imong paghatag. Sa insaktong paagi, nasubay ni mo tong giingon diya nga pinaagi sa abot sa yuta, mga igsoon. Yahweh's panalangin. Kung mahatag nimo ang ikapulo gikan sa abot sa yuta, bunga sa kahoy, madawat nimo ang panalangin, buksan niya, ablihan niya ang bintana sa langit o gibubo niya ang panalangin sa madagayaon gayon. 11. Dili ko tugutan ang mga mananap sa paglaglag sa inyong mga tanom. Tanawara. Kay nga nung tanom may proteksyonan, kay ikapulo gikan sa tanom. Tanom ang giingon dili kwarta. Dili ko tugutan ang mga mananap paglaglag sa inyong mga tanom. Nga naman ang ikapulo gikan sa tanom. Dili kwarta. Aron ang inyong kaparasan mamunga og daghan, matod pa diri sa 11. 12. Unya ang katawhan sa tanang kanasuran moingon nga bulahan kamo tungod kay ang inyong yuta mahimuman nga maayong dapit nga puy-anan. Kana mga igsuon kung masunod ang husto nga paagis paghatag sa ikapulo,
panalanginan ka sa Adonai. Mao na diya ang kamatuoran, mga kaigsunan. So, karon, kinsay gisugo sa paghatag sa ikapulo? Kinsay gisugo? Ang Biblia itong sultihon, ang mga Israelita. Ang gisugo. Kinsay gisugo sa paghatag sa ikapulo? Usbon ko ang nga, Israelita o mga Kristiyanos? Makabasa ba ka sa daang tugon nga ang mga Kristiyanos tuan na dito gisugo sa paghatag sa ikapulo? O ang mga Israelita mo'y tuan dito o sila mo'y gisugo sa paghatag og ikapulo para sa mga Levita? Isip soho nila matud pas Numeros 18:21, mga igsoon. Karon, unsa ang ikapulo? 2 Kronikas 31:6. 2 Kronikas 31:6. Ang katawhan sa Israel o sa Huda, dili Kristiyano sa nga nagpuyo sa mga syudad sa Huda, nagdala usab sa ilang ikapulo sa mga baka, dili kwarta, ikapulo sa mga baka o mga karniro, o gipundok ang mga butang nga gihalad o gitugyan ngadto sa Adonai nga ilang Elohim. Unsa ilang ikapulo? Gikan sa baka, gikan sa karniro. Niapas Numeros 13:12. Numeros 13:12. Unya, gidala sa tanang mga tao sa Huda ang ikapulo sa ilang abot sa sibada og trigo, sa bino og sa lana, og gibutang kini sa mga tipiganan. Dili di ay kwartang ikapulo, mga igsoon. Wa gitay mabasa sa Biblia nga ang kwarta nagisgot, ang ikapulo nagisgot og kwarta. Wala. O ang ikapulo nalambigit sa kwarta. Wala. Klaro, basa Nehemias 13:12 sa imong Biblia. Ang ikapulo nila gikan sa sibada, abot sa sibada o sa trigo, bino ug lana. Unya sa 2 Kronikas 31:6 kanina, ilang ikapulo gikan sa baka, gikan sa karniro. Dili kwarta, dili kwarta. Ang Adonai katungod o gisugo sa pagkobra sa tithes and offerings, mga pastor ba o mga Levita ba? Biblia nga itong patubagon, mga igsoon. Baliko na to ang Hebrehanon 7:5. Karon ang balaod nagsugo nga ang mga kaliwat ni Levi nga mga pare mangubra og ikapulo gikan sa katawhan sa Israel. Kinsay gisugo pagpangubra ikapulo gikan sa katawhan sa Israel? Wala maingon gikan sa mga Kristiyanos. Adto sila mangubra sa katawhan sa Israel. Kinsay gisugo sa balaod nga mangubra ikapulo? Ang mga kaliwat ni Levi. Kamong mga pastor ba? Kaliwat ba mong Levi? Dili tingali. Sa ato pa, nangobra sila gikan sa ilang kaugalingong katawhan nga kaliwat usab ni Abraham sama kanila. Mo na giingon sa 7:5 sa Hebrehanon. Numeros 18:21. Gihatag ko ngadto sa mga Levita, ingon nga ilang bahin ang tanang ikapulo sa Israel silbing bayad sa ilang pag-alagad sa tuldang nga tagbuhanan. Kamo mga pastor ba, nag-alagad ba mo sa tuldang tagbuhanan? Wala. Asa gihatag ang ikapulo? Gihatag ko ngadto sa mga Levita, ingon nga ilang bahin ang tanang ikapulo sa Israel. Wa gyud maghisgot nga Kristiyanos. Karon, mga pastor, kinsay nagsugo kaninyo sa pagpangubra og ikapulo? Ang inyong kahakog maoy nagsugo kaninyo sa pagpangubra og ikapulo. Ang mga kaliwat lamang ni Levi nagihatagan, maoy gihatagan og katungod sa pagkobra sa ikapulo. Mga pastor, mga Levita ba mo? Tubag, dili. Naa ba mo'y prueba nga Levita mo kaliwat? Tubag, wala. Mauna nga si Adonai Yeshua mismo o ang iyang mga apostoles, timan ina si Adonai Yeshua mismo o ang iyang mga apostoles wala mangubrag ikapulo. Nganuan, kay nahibalo sila nga dili sila mga kaliwat ni Levi. Nagbasa sila sa Torah, dili sila kaliwat ni Levi. Munang wa sila mangubrag ikapulo. O ikaduha, permado na sa Adonai nga ang kaliwat lamang ni Levi nga mga pari maoy mangobra sa ikapulo. Mao nay kamaturan. So mao nay ang rason ngano nga ang mga Hudyo mihunong sa paghatag sa ikapulo. Una,
kay walay templo, ikaduha walay mga pari nga libita. Mo na tin-aw nga kamaturan. Kung mubarog na unya ang templo sa Jerusalem og naanay mga libita nga mga pari nga mag-alaga dihan dapita, diha na ta mo balik og hatag ikapulo. Pati kaming mga Mesianic, diha nami magsugod og hatag og ikapulo, pero gikan ra pod sa abot sa among yuta kung didto na sad Miss Israel nagpuyo. Walay labot ang atong mga abot sa yuta nga as Pilipinas. Dili man nimo ang yuta nga pukuag ikapulo sa Dunay. Bisan pagluag kag kamaisan, luag kag kamanggahan diri, luag kag daghan kag kabakahan diri, pero ngalan nga dili ni sa Israel, wala ni siya ilabot sa paghatag ikapulo. Kaya asan mo dadang ikapulo? Itabok nimo imong baka diya sa dagat, itabok nimo ikapulo nga mga baka garnero, imo mga protas abot sa imong yuta, itabok nimo sa dagat. Daton Jerusalem, dili nimong dapita. Dito lang ang pagpangover ikapulo, dito lang sa nasod sa Israel. Tuara dito ang templo, ug tuara dito ang mga pari nga mga libita. Hinaot nga inyong sabtan, mauna ang kamaturan, mauna ang biblikal, bahin sa paghatag og ikapulo. Ayaw mo diyag pailag, ayaw mo paturatoy sa inyong gugmas paghatag, kay sayang ang inyong gihatag, mga igsoon. Inyong gipadato ang inyong pastor, samtang kamo nagpabiling por durotoy gihapon. So we love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Yisrael Chai, mabuhi ang katawhang Israel. Baruch Hashem Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Yisrael, Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alaga diha sa Dunay, Matef Gedeon Silva, mag-ingon kanyong tanan nga bulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatog magatuman nini hangtod sa sunod nga gayon. Shabbat Shalom kanatong tanan. Dalaygon ang Adonai, Baruch haba, Bishem Adonai, dalaygon ang nagani sa ngalan sa Adonai. Shalom, Shalom.